5 na lang ang COVID active case sa Tanang Jail Facility, Locop Region 7. Sagad sa mga dagkong jail facility sama sa Cebu City, COVID-free na. Si Luan Merondina sa report. Mag-usa ka buwan ng COVID-free ang Cebu City Jail nga mitala kaniadto og 352 COVID cases sa ila pa lang mga PDL. Gipahibaw ni Jail Senior Inspector Dr. J. Ilanan, pangu sa Regional Health Service sa BJMP7 nga sa 735 total COVID case Locop Region 7, 721 niini ang naka-recover na ug 5 na lang ang active cases. Ang 5 ka mga active cases gilangkuban sa usa ka PDL sa Naga City Jail Male Dormitory, 3 ka mga personnel sa Balamban Municipal Jail ug usa ka personnel sa Mandawi City Jail. Itong makita sa atong trend kay man na-lessen ang mortality o katong mga morbidities kay more on kanang grabe man karon ang pagbantay nato sa atong mga PDL. So with the COVID sa nanghitabo noon, mas nabantayan nato atong ang mga PDL sa pagkakaroon. Giangkon hinuon sa pangu sa Regional Health Service nga bisan pa man kung wala girekomendar sa mga doktor ang tuob apan may pipila ka mga jail facility sa rehiyon ang misagop niini ug ubay-ubay usab ang nangaayo. On my part, ako lang silang i-remind sa unsay dapat bantayan kung magbuhaton na nila ang tuob. Pero kung sa feeling manggod nila ilang pamati nga mas na arang-arang sila, so dili na ko sila maingon nga i-restrict sad. Hinuon bisan kung COVID-free na ang sagad sa mga jail facility Locop Region, pabilin pang gipatuman ang lockdown o gidili pa ang pagbisita sa mga kabanay. Gipatuman hinuon ang idalaw aron mamahimo gihapong makita sa mga kabanay online ang mga PDL. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besdak.